Ang Bureau of Fire Protection sa probinsya sa Negros Oriental ubos sa pagpangulo ni Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Aguto, DSC, pinagay sa supervisyon ni Fire Chief Inspector Marlon K. Chumling bago lang nagpahigayon ng espesyal nga retirement honors ceremony aron sa pag-ila ug pagsaulog sa bililhang kontribusyon sa mga meritiro nga mga personahe alang sa tuig 2024. Kining nga programa nagtumong sa pag-ila sa mga retirees sa ilang mahinungdanon nga kontribusyon sa misyon sa BFP sa pagpanalipod sa komunidad sa Tibuok Negros Oriental. Gipahigayon sa matahong mga Sierra Resort sa munisipyo sa Dawin ang seremonyas usa ka emosyonal nga okasyon samtang ang mga kauban, mga higala ug pamilya nagpundok aron manamilit ug magpayag sa ilang pasalamat sa mga meritero nga mga kawani sa ilang serbisyo. Gawa sa pagpasidungog sa mga retirado, ang maong kalihukan nagpasiugda usab sa awarding ceremony alang sa bago lang nahuman nga BFP Provincial Basketball League 2024. Kini nga kalihukan nagiusa sa mga team gikan sa 25 ka power stations sa tibuok probinsya. Nagpasiugda sa panaghigalaay, teamwork ug physical fitness sa mga personal. Sa usa ka highly competitive male category, ang Bayawan Santa Catalina Basay team mao ang migawas isip kampiyon, samtang sa female category ang Dumaguete OPFM team mao ni angkon sa championship title. Ang mga seremonya sa Sierra Resort naghatag og ideal nga lugar sa pagpasidungog sa mga dedikasyon sa mga retiradong personahe ug pagsaulog sa mga kalampusan sa atleta sa BFP Negros Oriental. Kini nga kalihukan nagpasiugda sa tumong sa organisasyon sa pagtukod sa usa ka mas lig-on nagkahiusa nga grupo samtang giila ang individual o kolektibo nga mga paningkamot nga makatampo sa kaluwasan ug kaayuhan sa mga residente sa tibuok probinsya. Alang sa BFP TV, manasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO2 Jason Roy Pael.